Mga igsuon gikan kagahapon, karon ug ugmang adlaw, atong madungog sa atong ebanghelyo nga si Jesus makikistorya ni ining usa ka Pariseyo nga ginganlan og Nicodemo. Og adunay mga pulong nga kanunay magbalik-balik in their process of conversation. Kining pulong being born of water and spirit. Mataw pinaagi sa tubig o sa espiritu. Ang atong katisismo nagtudlo kanato nga kita mataw pinaagi sa tubig o sa espiritu, pinaagi sa sakramento sa bunyag. Ug ang sakramento sa bunyag, maghimo kanato nga mga anak sa Dios. Kini nagpasabot nga aduna lamang kitay usa ka amahan nga nagamping og nahigugma kanato. Ug tungod kay usa ra man ang atong amahan, kitang tanan mga managsuon. Ug tungod kay managsuon kita, aduna kitay responsibilidad sa atong matag kaigsuon nga nakadawat niining sakramento sa bunyag nga naghimo kanato nga mga anak sa Dios. Ug sa atong pagkaigsuon, pagkaresponsable sa matag usa, ang makaapekto sa usa, makaapekto sa uban. Ang bation sa usa, kaigsuon, bation sa uban nga mga igsuon. Ang iyang kasakit, maoy mahimo nako nga kasakit. Ang iyang kalipay, maoy akong kalipay. Ang iyang kalisod, maoy akong kalisod. Ug mao kana ang nahitabo sa unang pagbasa. Ang tanan nga ilang mga panginahanglanon, ilang gitubag, pinaagi sa ilang fraternal charity. Kanang gugma nila sa matag usa, isip ilang mga igsuon. Adunay usa ka makinaadmanon nga magtutudlo nga nag-ipon sa pipila ka mga estudyante. Og human sa pipila ka tuig niya nga pagtudlo kanila, iyang gitawag ang iyang mga tinun-an o giingnan. Pwede na ninyo matapos ang inyong pagtuon uban kanako kung inyong matubag ang akong makinaadmanon nga pangutana. Ug ang mga tinun-an were very excited to listen to the question so that they will be free from the master. Ug unya ang mga estudyante nagingon, Master, unsa ang imong pangutana kay among tubagon? Ug unya ang magtutudlo nga maalamon miingon, this is the question. How would you know that the night had ended and the day is on its way back? Kanus aka makabalo o unsaon nimo pagpakabalo nga natapos na ang kagabhion ug mibanos na ang bag-ong kabuntagon? Unya ang usa ka estudyante miingon, kana bang magtanaw ako sa layo when I look from a distance, and then I see animals, and then I recognize that this is a cow and that is a carabao. Kanang magtindog ako sa layo,
magtanaw ako ug makita nako nga kini ug mailhan nako nga kini kabaw o kini baka. Ang manggialamon nga magtutudlo na gingon, dili ka na mao ang tubag. Ug ang ikaduha nga estudyante mingon, kana bang magtindog ako gikan sa layo ug magtan-aw sa unahan. Ug unya mo kaingon ako nga kini mahugani ug kana nara nga kahoy. The wise teacher said, "No, I'm sorry. That is not the answer." Naghilom ang tanan mga estudyante ug miingon sila sa ilang magtutudlo. Unsa man di ay ang tubag? How would we know that the night had ended and the day is on its way back? Kano sana mo mahibaluan nga natapos na ang kagabhion ug mibanos na ang bag-ong kabuntagon. The wise teacher responded, mahibaluan nimo nga buntag na ug dili na gabii kung sa imong paglantaw sa unahan. When you look from a distance and you see persons and you recognize them as your brothers and sisters. Because if you cannot do that, no matter what time is it during the day, it is still night. Nagingon siya, mahibaluan nimo nga natapos na ang kagabhion ug mibanos na ang kabuntagon. Kung sa imong pagtan-aw sa halayo, makakita ka og daghan nga mga tao ug imo silang mailhan nga imong mga igsuon. Tungod kay kung dili nimo kana mahimo, bisan unsang orasa sa adlaw, kana magpabilin nga usa ka gabi. Mga igsuon, ang tawag kanato nga mga binyonyagan karon, mao ang paghimo sa tibuok nga panahon nga usa ka masanag nga kabuntagon. Let us make the whole time of this crisis as a great daylight where we recognize each one as our brothers and sisters because of our care and love for one another. Hinaot mga igsuon nga ang atong mga mata makasudong sa atong mga kaigsuunan nga nanginahanglan nga silang tanan atong mga igsuon aron bisang unsang orasa sa panahon ato siyang maisip nga usa ka mahayag nga adlaw, mahayag nga panahon tungod sa kaayo nga atong gihimo sa matag usa. Kung ato kining himuon, kita tinuoray gayud nga nahimong mga anak sa Dios nga nabunyagan pinaagi sa tubig ug sa espiritu. Diin kita nakabaton og usa lamang kaamahan ug tungod kay usa lamang ang atong amahan, kitang tanan mga igsuon diha ni Kristo. Amen.